Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Maigsoon maginulso kita sa itong mga sala aron man lang kita ning pagsaulog ni Santos na Misa. Kalon ka sa Dios na mga gahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabago ang iyang kabatan-on sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik, ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buhiyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro, uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton sa matinaw, gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang, ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot. Mitugyan kang Jesus nga kaninyo, ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios, ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarong. Tuod niini masaya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag. Didto sa kalibutan sa mga patay, dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako, O Diyos, kay nagadangob ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug akong kupa. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong swerte.
tambagan ako. Bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Usa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang akong usab na lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahiladman. Niitugot mo nga ang imong butang alagad, mudangat sa pagkadunod. Sa dalan sa kinabuhi, ang bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao sa walay pagpinig, sumala sa ilang binuhatan, tahuran ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayra ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan, kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo o paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Simayaw ni ka o Ginoo. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay naginganlag Imaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem ug nagsultianay sila mahitungod sa tanang mga butang nga hinahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipinagsultihan? Samtang naglakaw kamo, mihunong sila nga subo ug panagway. Ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem na wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon. Mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila nga Dios ug sa tanang mga tawo nga gigamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon. Ug ilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini sa katulong adlaw nakaron sukad kini nahitabo ug pipila sa mga babay nga among mga kauban na nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakita kuno silag panan-awon diin ang may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa mga kauban ngadto sa lubnganan ug nakaplaga nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga bay apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya o giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya ug nagpabiling kanila uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapon mikuha siya og pan ug gipanalangan niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mata ug nakailas sila kaniya. Apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon ug may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa buha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag natong tanan. Aniana kita karon sa katulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Na ako'y pangutana kaninyo maigsuon,
Kamu ba nakasinati o nakasulay na naamoy giampo pero wala may gihatag or nagsigi ka o handom na unta mao nay plano nako pero ang Ginoo mura magwala manumbaling, or even you hope a lot pero ang ako ang nasinati kapakyasan man na murag hapit na ta makabsan ug paglaom. Kamo nakasuway mo ana? Kung dili man tanan, kadaghanan siguro. Basin sa siguro nga nung nagkapundok ta diri because of that condition. Maigsuon sa atong ebanghelyo, atong nadungog ang kasinatian sa mga disipulo padulong sa Emmaus ang nabanhawng Ginoo. Pero kung tan-aw nato ang pagpanglakaw nila palayo sa Jerusalem ug padung sa Emmaus, kini panaw o pagbiya sa pagkawalay paglaom. Kay kung tan-aw nato sa atong ebanghelyo, ang mga disipulo nagpalayo sa Jerusalem kay namatay ang ilahang manunubos, ang ilahang magtutudlo, ang naghatag kanilag paglaom. Ug siguro tawhanon man sad siguro nga kasinatian ug even a human response when we feel frustrated and the frustration is so overwhelming to leave that condition or to leave that kind of place. Ug mao ni nahitabo sa mga disipulo na nadungog nato sa ebanghelyo nang miya sila sa Jerusalem kay gibati sila dako kangit-ngit. Pero maigsuon sa ilang pagpanaw, gibagat sila ni Jesus. Pero dili tataw sa mga tao o sa mga disipulo nga si Jesus kadto ug gipangutana sila unsa may nahitabo ug ilahang isugilon ang dili maayo nga panghitabo sa Jerusalem. Mao tong nang miya sila. Kini salamin man sad ni sa ato ang kaugalingong mga kasinatian. Nung lami kayo ibiya sa problema, I heard a lot of people saying, Father, kung pwede palang muhunong nako sa akong kinabuhi, akong buhaton. Biyaan nako tanan kay ganahan nakong mupahuway. Or naapagay mingon, Father, bisag unsaon ako pagpaninguha na maayo kong tao, sige malang gihapon ko pagpakasala. Murag dili nako kamaong mubiya ani nga sitwasyon. The frustration is so deep that sometimes we felt powerless. Or even daghan kay mga gipangayo na kung dili mahatag, murag nahugno na ang tanan. O kini samin mani sa ato ang nadungog sa ebanghelyo. The disciples left Jerusalem padulong sa Emmaus para magpalayo sa mga sakit, sa mga kangit-ngit. Pero gibagat sila ni Jesus o gipasabot. Maigsuon kini nga pagkabagat, an encounter with the risen Lord could also be our own stories. Nga naay mga frustration sa kinabuhi, nakita gibagat ngadto sa Ginoo ug gipasabot bisan gali gingon sa kasulatan na ang Ginoong nabanhaw moagi sa ug kasakit. Ug usa sila miadto sa ilahang himaya. Sumaigsuon atong tan-awon ni kining kasinatian, kasinatian ni sa paglaom. Kasinatian ni na tawhanon usab na sa atong mga kangit-ngit pwede day nato sad mahibagtan si Jesus. Unsa may gipangayo ug unsa may atuang dapat tan-awon. Naablihan nato ang kasing-kasing na bisan day sa kangit-ngit naagi paglaom kay naaman ang Ginoo na mohibagat kanato. Bisan gali sa atong unang pagbasa
si Pedro atong nadungog na nakig-isog kaayo nga mi proklaman sa the teachings of the risen Lord. But kinisang tawhan na ang nahadlok before resurrection, kining tawhan na nahadlok even denied and rejected Christ when He was asked kung kauban ba sila. So tawhanon gyapon ang kahadlok, pero nahibagtan, he encountered the Lord and he became proclaimer of the good news. Sumaigsuon ang paglaom di ay also transform us into a better person. Nan maigsuon kung naata sa mga kangit-ngit karon, naata sa dako nga frustration, let that frustration be an encounter of the risen Lord. We might, and later on, we become like Peter, encountered the hope in the risen Christ. Let's wait, let's encounter, and let us be open to the presence of the Lord. Ang pangutana, Father, lisod man makita ang Ginoo sa akong kahimtang karon. Pareho sad na maigsuon sa mga disipulos sa Emmaus, dili tataw ang pagkaila nila sa Ginoo. But it doesn't mean na wala ang Ginoo diha. Naa. And the Lord lead us to a better na horizon or even perspective of life. Iyahang gipasabot or even sa atong katapusang parte sa Ebanghelyo, He shared the word and He shared the bread. And it symbolizes the Eucharist. Na usahay di ay ato ang mahibagtan o mahibagtan yun nato ang Ginoo sa Eucharistia. No, nang importante sa yun nga ato ang dawaton si Jesus sa Eucharistia, sa iyahang pulong o sa iyahang lawas. Sumaigsuon kining paghibagat ingon pagali sa Kasanto Papa, the reason one of the messages of Easter is an encounter that transforms us. And this transformation is not confined within us. Dili lang kini diri nato, kung dili pareho ni Pedro, iyahang gisangyaw o iyaha kining gipamakba. Sumaigsuon kung naamoy mga kangit-ngit karon, I hope dili ta mohunong, mupadayon ta. Ato ang sination ang Ginoo na mubagat kanato. Ug sa paghibagat, hinaot unta na kita mausab ma-transform like Peter. And that is not only the end of the story. We should become proclaimers of the good news. Sumaigsuon, there is a beauty di ay sa ato ang mga pagbasa karon. Na kung naaday ta sa mga kangit-ngit pareho sa mga disipulo, takwahon kung kita masinati nato ang nabanhawng Ginoo, kita magbamungahon kay kita iyahang giusab. Sumaigsuon sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaot na makita ni nato naknindot nga pagtulunan. Na kung naatas sa kangit-ngit, ayaw hunong, padayon lang. No? Naarayod ang Ginoo diha, dili na siya mubiya. It's just na sometimes we focus too much on the problem and not on the presence of the Lord. And it takes process to change perspective, to look at the grace and the mercy of God. Like the disciples in the gospel, they were transformed. Nagdilaab sa ilahang kasing-kasing, no, na ay nagdilaab sa ilang kasing-kasing ng katong nakasinati na sila sa nabanhawng Ginoo. O pareho ni Pedro na usahay naa sa kangit-ngit pero nahibagtan niyang Ginoo, karon siya nahimong inspirasyon sa kadaghanan kay siya man karon ang tigpamakba sa maayong balita. Pwede na natong masinati
o pwede sana nato mapaambit. Amen. Manindog ang tanan. Nagatuo ako sa Diyos, Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong nabanhawng Ginoo si Jesucristo, nga ang iyang pagkabanhaw mga hulugan alang kanato ug bag-ong kinabuhi diya sa pagtuo pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Ug moingon kita maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga siya nga milingkawas sa mga Israelita, gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, maglingkwawas usab sa iyang katawhan, gikan sa kaulipnan sa sala. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, maningkamot nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan, nga tao alang sa uban, nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katalingban. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, makasabot sa kalig-on nga nagagikan sa paghiuyon o sa pagsunod sa mga laraw sa Dios. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong nasod, ilabi na ang mga punuan niini, makaamgo nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop sa paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan sa kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Mag-ampo kita nga mga naso na ninguha sa mapasamputong padulong pagwagtang sa mga hinigban sa pakigsangka, labi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo og diplomasiya og dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Mag-ampo kita alang ni adtong manag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa kabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso o pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong hayahay nga kahimtang o kasiguruan, dili unta mahimulag kanato gikan sa panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuunan. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo.
Amahan sa among pagdawat sa mayong balita sa kabanhawan o sa among umaabot nga kinabuhi uban kanimo. Mga usab kami nga imo kaming pasination sa mga bunga sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagkamamrak ni sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata ang mga halad nga malipayon nga simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan. Kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos na mahan Diyos nga tunhay mga gahom sa tanan, angayong matarong gayud na magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang korderong nakanunayng buhi bisan gipatay. Ubusa uban sa manghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw Ginoo ang tubaran sa tanang kasantos, ipadalay mo espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinun-an ug miingon. Dawati kanyo nga tanan ug kan-a kay kini mga kong lawas na itugyan alang kanimo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa matinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaning ug alang sa tanang mga tawo aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Yeah.
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan ining pahan si kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kang giisip nga ngayan na muatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum may Ginoong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdum sa mong maigsuon na nangamatay, malaumon na babanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudpong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, hiwa kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ngihan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahong namahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa manatong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa tuang manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inisyonan. Panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ni gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, sulunga nga maluluyon ang imong lungsod, ug itugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang iulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, nagahatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pagkaanak sa nga sinagop, maglipay unta kaninyo ang iyang panalangin. Amen. Ugikan kaniya nga nagtubos kaninyo, nadawat ninyo ang gasa sa tunayng kagawasan. Ang iyang kamanggihatagon, mahimo unta kamong takus pagkuban kaniya sa iyang pagpanunod sa langit,
ug mao ang kabilin nga walay katapusan. Ug kamo nga nabanhaw diha sa bunyag nga nagatuo na kang Kristo, mahimo untang takos nga mahiuban kaniya didto sa puloy-an ng langitngon, pinagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi. Ug ang panalangin sa makagahom na Dios, ang Amahan, ang Anak kong Espiritu Santo, magpabilin og mukunsad unta kanyo og magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad ng Santos na Misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.